John Ray Labrador, Julie ni Sir Biting Diretso. Padayong nanawagan ang pamilya Bukol sa hingtungdan nga mga ahensya sa gobyerno nga ipadayon unta ang investigasyon kabahin sa kamatayon ni Oscar Dudong Bukol Jr. Sa interview sa media gipahayag ni J. Karen Bukol nga wala nay update kabahin sa pagkamatay sa iyang igsoon ug dako ang iyang pagtuo nga ang mga tawo nga responsable sa kamatayon sa igsoon anaa sa gobyerno. Gipasabot usab ni J. Karen Bukol nga ang iyang igsoon matinud-anon nga nagserbisyo pinagi sa iyang posisyon isip barangay captain sa Barangay 3 de Mayo, Digo City. Possible nga naay mga involvement sa kamatayon sa akong manghud is naa sa government o naa sa law enforcement. Nunot niini formal na sab nga giabrihan ang kapin na pulo kaadlaw nga selebrasyon sa Barangay 3 de Mayo, Digo City isip kabahin sa tinuig nga pagsaulog sa kasumaran sa maong barangay. Daghan ang miingon nga ilang gikamingawan ang kanhi kapitan tungod sa iyang pagkaaktibo kabahin sa maong kalihukan. Bisan pa niini gipadayon ni Jeric Bukol ang mga naandan nga aktibidad subay sa anibersaryo karong umabot nga Mayo 3.